Ninduta sa pusil ni Gimoan na ngano bitaw libang-libang siya na gikawat na ko yung bagong pusilan na nindot kaayo na napajipuan bala na ako din ning butangag bala di ay tudlan din ako ni na wala na ti pusil si Gimoron ay na kay gikawat na ako na siguro ilak-ilak ron. Na pugtang ang magasin nako na nakaihi ko. Na bantog na ning sirit sa akong titen. Na nakaihi day ko. Na impad sa kumama ron ba. Na nanimaw na po pansot akong sulpan. Na sagdahin na lang niya at least na kuha na kong pusil ni Gimon na igo dyan ni si Igimo ron. Manimalas ko sa iyaha. Kaya no, kayong hambugiro kayo at ni Age. Sali kay kusok yung pusel. Di ka ron, wala na siya pusel. Kay gikawat na ako. Na impas kang gimuha ka. Na nindot kayo mong pusel, Na itira daw na ako, bay. Na piti, Na siguro maigo si Gimuan ni Chabaw-chabaw, bay. Kay katong ako na igom na chabaw-chabaw ko ato bay. Na niyawan itong buyang kong buhat. Pusil-pusil na. Mahal po yung kayo to. Nakabusit yung kayo itong buya to. Masakpan lagi di ka asa to ni mo gibutang, asa to ni mo gikawat na. Nabuklan jud ti kakwaan jud ti kag isa kang ipon na pod na kawatan kay ning tumbuyan Impad jud kung mama ani bay na Mantay lang jud kan tumbuya ka na pason jud ti ka dito sa inyo na bukbukon jud ti ka kanang pangagpangagan ti ka kanang diri na kanang ngipon diri sa bagang na murabi ato bagang og kuan kabaw dako kaayo na busit kay tumbuya to nalibang gani ko gikawat niya akong pusil-pusil na impad niya kung mama to na mahal biya kaayo to palit nila na lakutang niya na yan na natuon din ako si Tumboy na ana-anaon dito ko bali-balion isod na kaayo ko Na tagbo dito pangita sige mo siyang pusilban. Na musulong lagi siya din na iuna jud na ko ni siyang pusilban. Na piti man gay niyang pusilan na di jud ko ni hatag siya haon. Na Tumboy na ambi na akong pusilban na nalibang sa ganit ta imo gyud yung gikawat Na bahala ka na di ko ni ihatag. na busit ka Na mudas-das ka. Dagan-dagan balik dire. Kuhay mong pusil. na nawala ka na ipalang ganitong buya ka na mag-order ko sa